Ang topic natin for today is sa ni pag paandar nga guba ang clutch nato. So makita ra ninyo sa atong video karon na mo ni siya bali. Nagpalit ra og sudan gabi sa pagpark na ko ani. Tapos pagbalik na ko, buak na. Natumba mo guni siya. So kumpiyansa ra pud ko kay yuta pa pud akong giparkingan. Sa sunod mag-amping nako. So ako sa aning painito ng makina, deser na ko ipa-share na ko sa inyo ang atong technique. So init na atong makina. So start na to sa atong technique unsa ni pagpadagan ning motora. Nagwa na clutch. Primero na tong buhaton kay ato sang gyuro na to ni. Tapos kalito na natog first gear tapos cambio dayon na mora gyapon pag medyo kusog na dagan second gear na pod nimo sabay puga yan nga nagaguba po ni siya gear po sa makina po nato so kibali for emergency lang ni in case nga maputlan mo cable or para sa akong issue na ba ang atong sa clutch sync kani pag minor na po ka pag hinahinay na po pag-shift na po tapos sabayon na mo puga sa imong throttle na hinahinay ra dato gliko pero nagdaot na yung siya gear po lagi ni so for emergency daw po ni siya so diriya karon naka third gear ni so mag downshift po ta karon sa second gear second gear na ni sabay puga o karon ikaduha na po ni pag downshift taw sabay piga na po para neutral sa balik para dili po kay nga makuha na itong gear sa atong makina dito na po na ito first gear na sabay puga na po ito na po iguyod tapos pag-udyo ito kusap-kusap dagat first gear tapos second gear po puga-puga na gapon kung na mag-third fourth gear wala po ba third gear kay dahil matong gear na pala na sa makina so dibali ang atong technique na iguyod tapos medyo kusap-kusap na first gear na po sabay puga na patay mo mga hero abay grabe man kay kayo asol maura akong i-share na ko sa inyo maura to daghang salamat God bless us all yes sir.